Maniud to tanin ninyo mga ka-idol. So, among sudan kay bagongon. O bagongon. Lami kayo kinhason. Among sudan karon. So, to sila si Papa po diri sa ubos. O si Charlito o si Inday. O na sila aring ubos kawayan. Nangaon. So, ako mga ka-idol ako sa lamisang gamay na ako. Mga una ta mga ka-idol. Lami kayo ni among sudan. Kaning bagongon mga idol, pagpalit na ko ani giputol na, so giputol na dira daan mga idol ang tumoy para diretso na nina mo kaunon. So kani mga idol supsupon na ni. Para mo gawas yang unod. Supsupon ra. Mo ning giputol daan ang tumoy kay para inigsop-sop madala na siya kay di naman siya mohawid. Kay giputol man diri sa tumoy. Yan. Mugawas ko. Supsupon na ni. Ang unod niya kay inay pagka-green. Hasta ang sabaw niya mga ka-idol kay inay pagka-green.